Wala, sungkiton ginaniya atong gibutang nga take profit. Paka ng lapit na nato marit sa atong 1,000. Oh, halos mo pantay na siya sa previous resistance. Oh, di ba? Sungkit. So, try na to trade karon bisag Sabado. Bitcoin, crypto ta atong gamiton kay crypto wala man niga pahuway ni waga tulog ni. So, banat lang gihapon ta. Dere, so 5 seconds ang atong monitoring, pero ang atong pinaka chart sa atong trading is nasa 1 minute. Wala man gud ni sila 5 seconds below sa 1 minute wala. So nang salang salpak 70 pesos kuha na yun. So ka-income ta, pero naibayad man gud na every trade, automatic kaltas ang broker. So bisag 70 ka na-fix sila nga ano, murag 30 pesos siguro ang fix nila. So banat lang ta kay zero spread man ni siya. Salpak dali ramang kay direng kwarta pindot raman pag mabasa nato nga approaching siya pasaka. Oh, diba bisa ginagmay lang good. Na lang kay 50 pesos pataas nga na kay income na. Oh, di approaching na rin na po saka. Oh, paka na kung 75 pesos. Oh, you know. Oh, pero matik na ikaltas na yun sa isa account ni sa zero spread. Matik kaltas pero ang spread nila gamay. So nagpababa na po ni. Hari-hari na po ng mga sellers. So bantayan nato ni ang pullback. Baita karon kay sagda lang lato na sila. Nagbaba pamanggid sa walay problema na, basta mo baba masaka man gyud na, walay problema na padayon. 5 seconds gyapon na atong monitoring, mo baba pa na siya, mo baba wala gyapon na problema. Mahulato nato na siya kanang medyo mo kalma na siya, paluapan na po nato another buy. Oh, magtaas pa gid siya. So approaching na siya sa extreme level sa support. So salpakan na pag isa. Pampabuinas, pampakati. Sayang man, saka magyud na. Basta na mo baba, saka gina pabalik. So dinhi nga level medyo paspasan nato ang ato ang video para dili mo dugay. Dipaka na tong negative nato ganina ni negative. Palo na to 400, pero saka naman po. Tanawan ninyo kung saan ni pag kontrolado na to ni. Basa naman yung kaya na to ni, basta alam na kayo ng market cycle ani na mo baba. Pag abot niya ni sa extreme level support o resistance mo pullback yun na, mao ginang tibok kalibutan mga traders mo ginabantayan. So wala na, lampas na siya ni pullback gamay, saka pag yun na. Tunga-tunga pa man siya, wala man siya kaabot dito sa extreme resistance. Diba? Sungkit ng TP ani, gibutangan man nato tong TP ganina. Naka-take profit naman ta. Wala, sungkiton ginaniya atong gibutang nga take profit. Paka ng lapit na nato marit sa atong 1,000. Oh, halos mo pantay na siya sa previous resistance. Oh, di ba? Sungkit yun niya nga itong take profit. Di tanong butang sa take profit sa level sa resistance, previous resistance. So wala na, tanawan ninyo mo baba na po na. Pwede na siya mo padayon pasaka. Law na sa hapon, Sabado, November 15. Swindlorons mga bida. I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
I got facts over tracks. This and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to Scalping man ta. So lato na to siyang pullback. Pullback man na. Gawas ng mga bullies di aron. Dari banda. Pwede ta diha mag-sell. Oh, see? Pwede ta diha mag-sell. Sell ta diri ha. Ready to sell. Ready to sell mga inotil. Lato lang nato na siya nga mo ano. Nga mo kalma. Hop, para ni kalma na siya. Sell ta. Uy, ni continue. Okay lang. Okay lang. Wapo kay ng taas kayo niya nga kuan, murag quitis ba. Pero di ginam diretso. Lato na nato. Meron kayo ng liho ka ni. Naog dayon mo. Wala na, ni green ako do. Sus. Pakulba lang to. Punta na to sa take profit dari. Lato na to sa dari silalom. Naka 92 naman gina. Pwede na nato na kuanon kayo. Sayang. Ni kalma naman ko si Dre. Kalmado sa Dre. O, ana lang ang trabaho, ana. Utoy ng mabida. Tuara. Oh, diba? Pakulba lang to. Laog siya. Pero wala, nabuhagay na nga to ang kwarta na ta. Gatras ang ato ang kwarta. Income kay zero spread panguning ato ang account. Every trade na to na ay kuha siya. Ibayad. So tanaw na to. Gikan 300 dara ba down trend. Paubos. Paubos na siya. Dripod. Gihapon. So ang atong ulaton dari ayahang pasaka bullish. Strong kayo ang mga sellers. Very scandal. Solid kayo. Solido kayo. Uy, grabe rejection. Sabihin mo naog ko ni. Kusgan kayo mga sellers. So. Sell pagintahan. Naog pa ni. Rejection. Sugayo. So, dari sila nagkuhan. Nagsabot-sabot sila dari nga linya. Tuara na. Yun. Sige. Salpakan na to ni sell karon. Dating gawi. Paimulsan na natin na. Paimuslan na natin na. Salpakan na to isa. Dari ka magbutang og take profit na to para di talogi sa biyahe. Bayad mo guni every trade nimo na ibayad na i-fix, pero zero spread man guni. Naog mo na abot sa ni nga label matik karon. 129 ito na to. 129 na pilay bayad be. Dugaya man nato makakalibo eh. Saka naman po na mo nagigtos din nato kay nato natong monitoring. Dera ko naggamit og gagmay nga screen kay ga record man. Isa lang ka screen ng iyang ma-record.
kalma siya o to gi-close na akong order na to. Sabot na sila dere sa mani. So, target to lang to, 1,000 lang itong target to, 10% lang. 10% sa 10k is 1k man. Kung naay bonus dia, well, it's okay. It's a good news. Tanawa si dia lang sa taman. Tulbong na po na ron. Saka sigurado ginam saka ginam. Pagsaka niya siyempre sell na punta eh. Saka pa. Yun. Go. Go, ni kalma na siya. Paslak pa dari. Dari lang tamuhulat to. Take profit na to. Diya lang. Pas kalibo kita na ron. Oh, kana lang atong target. Wala na, nagaskalibo na ta. So, ingana lang ang trading, no? Kalibo lang gud sa 10k ni mo, kalibo katawhay kayo na. Pero mao na siya pinaka low risk. Nakatawhay. Nakatawhay na siya nga pag-trade. Mga technique sa mga Bisaya. Oh, nagabas-gabas pa siya, oh. Pero halos pasaka na na. Pero kaniro mo bundak na siyang kalit paubos. Downtrend man eh. Oh, mas tumoy pa lang gani ito. Dari lang ta nag-trade do sa halos 1-2 ka bar lang ta dari sa 1 minute candle. Di lang ta nag-trade sa tumoy. 5 seconds man ang ato ang monitoring. Di taga base. Naga-base. So, dari reject. Grabe rejection sa mga buyers. Kusga ng sellers dari. Pamutulbo na siya pataas. Trade tag. Kaisa kalma siya. Wala yung pinakasip na kaisa kalibo na ta. Wala na itong target karong adlaw. Bisa itong trading plan 10%. Kung mga kay 100k di 10k mong 10%. See? So ito lang ang atong obserbasyon. Lato nato ng pullback. So powers pa kayo ang mga sellers. Lato na itong pullback. Pag ang pullback niya dili niya ni malampasan, sell na punta. Butangan natin siya linya. Muna siyang previous resistance. Pag mo tulbong na siya dari nga dili niya ni malampasan, sell ta. Pero malampasan na ganyan eh. Kalma sa ta. Sigan kay mga sellers. Sigan kay mga sellers. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. Hindi pa, baba pa. Uy. Baba pa, baba. Baba. Baita kung di niya ni malampasan. So instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting. Uy, spinning top. I got facts over facts. So, dari ta, focus to dari. Dari lang tao. Kusgang yapon ng sealers. That's why nga dapat 90% yun imuhang equity ngayong tali
Uy, nalampasan niya. Sabihin, kusgan gihapon ang sealers. Ngilang, mabalik ina, bibabaw. Kusgan, no? Extreme support na ni. Dari. Extreme support niya. Iyang ginakuan, ginatumbok niya na approaching sa extreme support. Pero drill lang ni, pila lang ni kaminoto. Mana extreme support. Bago na siya nag dilaab diya kanina. Yun. Oh, diba? Arangkada. Arangkada dolor. Arangkada. Mau balik siya. Yun. Yun. So, ready for kuha na tayo ni. Ready for panghimos. Yun, naka cinta pero lugi pa ta sa bayro na nato sa 3. Oy, nalampasan niya ni. Okay. Bawi ang mga buyers. Oh, not bad. Naka 500. So, natay bonus kamay. Kaya gikatasan dayon, matik sa system. Ang zero spread. Oh, kanato. Kung wala tanang exit, nagpahuway-huway na siya. So, kaya ang tulbong. Okay. That's all. Muti pakapin. Muti pakapin sa atong trade. So, refresh na to ni. Alauna 24 ta nag-umpisa. Karon ang orasa. Siguro ng orasa siguro. Oras to ganina, alauna 24 naman. Grabe, nagpasaka pa ito. Maglayat pag yun, pero wala na. Pisa ato ang record, naka 35 minutes ta. Okay, so all positive ang ato ang trades. Wala tayo pildi. Barya-barya lang na siya, pero makatabang na siya ginagmay. Equity na to 10k, so naka 1k ang atong target. Nakapay 300 pakapin. Okay kayo, panalo kayo. So dagang salamat mga kabistak. Ngayong hapon.